pag para imuha na excited ka nga buhato nimo na imong trabaho unya may happiness jud ka unya ganahan jud ka ana mo jud na angay nimo nga pangataon sa imong kaugalingon kay ako na feel ko talaga na ganahan jud kay ko nga maggawa og mga video mag-share sa akong knowledge kay kabalo ko nga malay nimo no nga naaday nag-observe sa imuha so dili lang jud ta magdali kay tanan bisag asa ta na agyunay proseso unsaon nimo pagkuha og makabot nimo nga mailhan ka kay og dili ra pud basta-basta nga karon dayon pag-try nimo na ilhan ka dayon ang uban gali pila pa katuig nila pagpaningkamot unya sa di pa man ang akong pag video na ako i-promote nimo kaning rice coffee nindot kay ni siya gamiton mga mi kay ngano daghan kay siya benefits unya usa pa pag magkaedad na ka kinahanglan na jud ka aning mga no caffeine pure 100% kay kabalo biya ka nga bisag asa ka kanang mga coffee uban daghan kay nagsahog nya kari i-try lang ni kay bisag makaayon pud ka ani